Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Wa maoy, kating jud. Pagtarong yun. Makorin, Miles, ngano? tiyatakan ra ba miss ko yatudot og cellphone ni Tito Greggy. Unsa? Unsay cellphone? Unsay cellphone? Nanay Mao, nanawa, awa o, naso din ng ikubag. Anong nadawat man mo, ana? Sila, Iuli na! Iuli na! Mao, May sa ang mga bata na Corina. Dili na ilang sayop kay wa man na sila mangayo atong gregyan ang cellphone. Bisa na, matansyang. Bisa na! Kung gusto na ni mong iuli, ikaw mao'y uli ang ngadto ni Grege. Nganong ako gud ma? Kay kinsa man day papauli-on ni mo, anak. Yung mga bata, ha? Paghilo mo, ha? Paghilo mo! Nanagin mo pa eskwelahon kung dili na ninyo iuli. Di, nagin mo na ako pa eskwelahon! unsa? Unsa? Pastilan, Greggy. Murag mas spoiled sila si Dodot ug Miles ana nga. Imo man daing panghatagan og cellphone. Okay ra maguna, Francine. Kinahanglan nun og magamit maguna arong panahon ang cellphone sa ilang pag-eskwela. So, maluoy ta sa mong mga anak kung ma-outdated sila sa uso. Pero, Greggy, Ay, wa kay angin kabalakan sing. Kay purely pahalipay ra gito. Katong ako nga to nila ni Dodo ug ni Miles. Tungod kay sila mga buotan magong mga bata. O matinahuron ngayon na nga rin ako. nasuko manggod si Corina nako, Greg. Ang ibugo nang ikasuko ni Corina? Masa may ang rason nga masuko man siya? Greg. Ay, nagproblema ha, Francine. Ako rin mo pasabuti ko rin na bahin atong akong girigalo ni Dodo tug ni Miles nga cellphone. Ang ako, gusto lang ko nga makatabang sa imong mga anak. Sa ilang pag-eskwela. Kaya magkumbahinan na sa iyo, anak, ha? Asa man sing? Dili lang tingali ko mo komento, anak Sir Franz. Kay, dili ko gusto nga unsa unyay musuod sa imong una-una. But, as long as kinasing-kasing ang paghatag ana imong best friend nga si Greggy ngadto sa imong anak, walay problema. Kay wa man mangayo ang imong mga anak ngadto niya. Nalain mo gud si Corina, Miss Rian. Di man gud siya gusto nga makabaton ning utang kabubot o ni bisan kinsa. Mausab gyud na iya. Basta, maoro to'y akong ikasulti, anak Sir Franz. Wa na ko'y ikapuno. Wa naman hinuon kung mahimot talaga ini. Naglibog talaga hinuon ko kung sa'yo maayo na kong buhaton. Kinasing-kasing itong paghatag ni Grigis magkapata. Nga nga supak man si Corina. O buot niya kinipauli nga ito ni Grigi. Ano? May kalagot siya ini? Unsa magid ay problema day ko rin. Nga sa panagsulti na mo ni Greg kinasing-kasing man aning gihatag ni Dodot ug Miles kana mga cellphone na.
O usa pa, magatabang man na sa atong mga anak sa ilang pag-eskwela. Labi na gyud sa ilang mga research. Kay mao naman na karon. Kana pa'y dili kinahanglan nga moadto pag internetan ang mga bata, anha na lang na sa tuwa. Wa ka lang makasabot na ako, Sing. Wa ka lang makasabot. O kung sabi wa na ko masabdi. Pikuno be, pasabta ko. Istakyahi ko. Dili ka maikog anang Greggy, nga halos tanan na lang. Mutabang siya nato. Angay sa tingalit ang magbaton og kaikog, dili ba? Wa ka makasabot. Wa ko makiglalis nimo og makig-away anang bahinaday. Ang ako bang... Basta, Francine, sa musugot kag sadi, ipauli gyud nako ning duha ka cellphone ngadto ni Greggy. Kay Corinna, Kung dili ka mantigong maikog sa imong amigo kay suod mo, pahala ka. Imong giputo lang inyong panagsulti ni Francine sa cellphone, Corina. Kay di man gyud siya mamati nako matansyang. Ug dili kay ako lang giputo lang among panagsulti. I-off ko pag yun ning cellphone aron dili na siya makatawag nako. Kana kay unattended na ang iyang cellphone. Iyan na sab kining gi-off. Aron dili ko makatawag. O pagkani ko mahuman sa pagpakigsulti niya, diretso naman yung putol ang among panagsulti. Mangutana pa unta ko niya kung nganong ingon siya ini. Kung nganong murag may kalagot siya ni Greg. O musulti usab unta ko niya moadto si Greg aron nga pasabton siya labot sa cellphone nga iyang gihatag ni Dodot ug Miles. Nausa naman taon mo ini, Corina, oy. Kagambay ra ining butanga. Maunay awayan ninyo ni Francine. Nakasabot ka na kun ngano matansyang. Nakasabot ka na kun ngano. Pero saon man pag-ulian ang duha ka cellphone. Nga dili ka man ka gusto nga mo ay muhatod ana ni Gregi dito. Kisa may imong pahatdon ana. Ambot lang ma. Wa ko mahibaw. Ay, Ginoo. Naunsa naman taon ni, oy. Si Apyot ka May ron, ma. nanangpit na siya may gusto mo palit tindahan, oy. Si Apyot ron. Ang alalay ni Greggy. Si Apyot. Maayo kay ni Asia. Siya mismo. Si Apyot mo'y akong padadun anang duha ka cellphone nga gihatag ni Greggy ngadto ni Dodot ug Miles. Pero Corina, tanawa. May kauban si Apyot. Ug, tanawa. Si Gregi ka na. Maayo kay ni Asia. Pasaylo amin ang tansyang nga nadisturbo ang inyong kahaponon dinis inyo. May hinungdanon kong pakigsultihan ni Corina ba nga kami lang. O tungod kini sa duha ka cellphone nga akong regalo sa giisip na kong mga pag-umangkon o anak si Dodot ug Miles tungod sa ilang kabuutan o maayo nga rin ako. Nagkasulti namin ni Francine bahin sa akong pag-anhi nga ako na mismo ang mupasabot ni Corina. Kana kung mahimo. Ay, kung nagkasulti mo si Francine labot ini, wa ko'y mahimo. Usa pa, nagpasalamat po si Corina nga niya ka, aron mauli niya ang duha ka cellphone diha nimo. O nang. Salamat kay ni Aka gyud, Greggy. Pero sorry. Kung nagkauyo na daay mo si Francine sa paghatag niya ng duha ka cellphone ngadto ni Dodot ug Miles. Kay dili na gyud mausab pa ang akong hukom nga iuli kini diha nimo. Corina. Makaingon ka tingaling maot ko. Pobreng maot. Apan giisip kong pang-insulto ko ning imong gibuhat. Kay ubos ra kaayo ang imong pagtan-aw namo. Ubos ra kaayo.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!